Morning guys! Usta mo diha? Ara pa ita mo adto man tami tubigon karon ila ati Janet ug ati Joshua. Wa mi madajon guys kay si Ondoy not feeling well. Kay pasulabi lagi pag balitok siguro hapon di kay ga kuan sige pamaguan siguro ba kay nangusok si Jaba para labdan. Inja mo to. Not feeling well si Jama tungo anaram ko una kay bawa pa ko nga di mi madajon muuban ta kong mayor. Sakay ran tami kanang van yan na kay po kahibaw, pwede mo pahibaw. Darang po nagpahibaw, anas mayor, nakatalikod na. So, mag-greet na lang ako happy birthday ni Ate Joshua. Eh, di mo ko makaadto sa ano ni. Kabao pa ko mo. Biyahe ako rana pa ko mga lisensya nga na. O ana, ako raunta. So, by the way guys, dihas naging adlaw. Ako inalabjan da ari nga golden berry nga punuan. Kay, araman ng pangita-ngita. Dapas mga niagi ka to nakakita mi. So, nakakita ako dari hang ariyon. O, na to hinog kay wa man jud ko ni adto ba nasiplatan ra na ja mangita-ngita po taglaing mga punuan ba basig na adara daghan kay once nga nay usa naapod nay katapad nga lain so mangita ta ni Jula beng man guys disar ba to nakit ha kana ba guys ba mo tunob nang dako unsa wa na ra mo ko mo diretso kay nakana ako sa banakon magtago kuno sa mga ingana malagi ngini nga punuan sa golden berry ni siya guys daghan ra ba hinog isa, duha, tulo, upat, lima. Kani hinog na ni. Agay. Pito. Gamay pang bisa punuan na nahug na ang ikubtan. Yeah. Daghan pa po'y bunga guys na balikin ni nato sunod. Mahinog ni siya. Wapo ka adyo ni, makagwapa ko nun ni. Daghan na. So ato nang balikin, mao parehang nakuha karon. Di pa pud ka adyo yung daghan siya bunga or hinog kay gamay magpunuan gamay pasok maniling siling pudra silinganan bas hindi na pailain dani guys daghang gabi guys utan ra ba ka jud na guwapo daghan kaning kanin guys ang lamok di pa sa kadyo hinog pero pwede na. Alam may glass guys, lutong kadyo. Actually guys, ready na dyan yung gamit kay mga ito nalagit ang tubigon. Kada ko dahil po. Hala! Wala kayo bang suman. Buang na, wala kong kamanin. Doy, dapat suman doy, paman madaot. Magkalimot ng kuoy, huwag nang hawas. Darag suman! Mukhain mo ka? Ano mo pumawas? Kung kami na po sa madakot guys. So na, ang naghanggamit dari guys. Ang kamera, ng yan lang. So na ako ipakita ninyo ko guys. Gihatod din ni Buhulo na. Huwag na. Gihatod ni Buhula na undang usbay gahapon. At ang tanawon ugan sa ni, na nakasuwat nga Florame Borato from Alicia YouTubers Community. So, salamat ka, Alicia YouTubers Community. Murag lang, dosiin mo, ipadalo sa tuhan. So, this ara tanapit. So, magpasalamat ko sa taga, kanina Alicia YouTuber Community sa mga nagdumada ni, mga admin, mga katong mga leader dani. Thank you ka, Adjo. Magpasalamat ko ni Buhula na undago. Kay mo ay, ning hapit aris bay gahapon, ni jahan ning gihapit. Anja, kuan na siya kanan hilig ba na sa adventure so tanaw na jud sa mga vlog kay malingaw mo dit mo sa mga bukid nga na ako mahagdot mo kog ako lang usa kay mangin lagi na mga has-has yan naman hay kahagdukan sa mga irupod yung mga nganar kalit ni agi mo ahilabtan kay bisag ko kahilabti na mairu kay nga na mamarigla ba pero di ko siguro na ingon sila mamaak mura pag maitot mo agi kasi lang pianan nga na ba mahaglok kog mga ingana so manang maglisod kog ano ka kurang usa mag-recruit kog kaban so atong tan-awon og sani ni guys so ato na ni hulingan sa effort ka adto pinay nga ni so na day nakasuwat dari nga Bohol's Lagkaw so basig ang naghimo na nagtagidas Lagkaw kay kuan man na siya hanitim na jag maingani sa hamaning mga linya basta murag naa tanang talento mag-drawing magpanday sa paran mag-design murag interior designer man guro na siya pero daghan ka dyan sa talento, yung mabangbang dancer pa kasi na. So, excited na po guys, daghan kong istorya, tanan yung nagrihan. Right, char, cute. Hala, bigyan kong malong!
Buing na kanabi tong ikaw po buing na. Abi jud malong. T-shirt man day ni. Hala t-shirt na mi astila uy. Ako sa unag tanaw ha. Wow, wala pa dyan ka. Lami size guys kay small. Pero sakto ko dyan ka I like the color food kay green. Green means life. Tanawan ninyo. Flora ni Bulana. Nalipay dyan ko guys. Gahangan. Wa dyan marong stealing. Dagang salamat ka dos gahimo na ni Og sa nagdumada ning Alicia YouTubers community. Mo'y ga kasi updadani. Nga agit-agaan ko nga ni. Salamat ka Adzo. Hala oy. Oo mapunta ninyo. Oy. Di ra ba ka Adzo ko makaapil-apil sa GC kay arang hinadag signal magpuso ja kada open na uwahin ako sa balita hindi tanan na hala 100 messages na nabuang na di na ko ka sugakod pag ibalik patanan mo nang di ka ko makabanding-banding. Salamat ka Adzo darera ha ganahan gud ko at first sabi ko malung kay kasagaran ito na malung bitaw kada ba ikaw po ingani man kasagaran ng mga kulor-kulor. Hala arang nay sa pajagtilag thank you ka Adzo lipay ka Adzo ko thank you salamat ka Adzo. Daghan man sa imi guys mga vlogger dito sa Alicia guys sukad nga katong diha ko yung video nga na trending sa tungkuan ha Marso jud to or Abril last year daghan pa na-inspire nga mag-vlog so mao na nga daghan mi dari mga vlogger. Hala oy thank you ka Adzo sa ni uli kaya pa maning labhan pa manina nabuan na nawa man tong kulit tagay. Nga arba kulit tagay mo pag gani pagpuan ha dadto hawid. Ano ni ang pagpuan. Ano? Wala ka jadi ha. Kaya nagkagad ko nga ara. Ano ni ba? Ayaw na raman na ito puning alabhan. Alabhan na ho. Na ready na ka jud ako ilisan. Dan ako ilisan kay mo ato na laging ta kuno ko tubigon rong adlaw. Sa pagkatang driver pundir man po di mo pud kanang panahon lagi pud. Maju panglawas na si time jud pangarag-arag jud pud kakapoy jud pud ilihok. Sura kang na. Oh, dan Victoria's Secret dari. Pag gani nila ba? Napay tag. Bitaw guys, ako puding nadawat gikan ni Ate Aida Butkon. Unsa kay kawa man pud ani. Diri tumdes pipir pag nga gisang atsang ati to sang kwarto. Matong hapon gikuha kay ini naglaba da ari hinatag ni Buhulana on the go. Mo nang hang gibit-bit. Na ni mga ilisan na dari guys na nagdato kog leggings. Ini ang leggings na ni Jemrog sale saya na. Eh, mauwa mo putag makitag kanot na. Nasa sale sayal ba ibabaw. Built-in na nila. Mukha na pa ning ahaw-ason kay wa man nadadun ko. Wa man minadadun. Nanggod ko ipakita ninyo guys. Dili guys. Nakoy product na ari. Gikan sa Dream Life. Sabon. Hani nga suwa dyan guys. Actually, gipalit na sa nakasimana. Gining Dream Life. Premium Pearl. Di buwang na. Nagdama-dama na buwang na. Dream Life Pearl Premier na buwang na. Di man ko kahilos. Nagiring na maguro ko. Dream Life Pearl Premium Bar. Lamiin na gitsahang sudlanan guys. Kaya napipirlas ng silangan ng gibutang. Then, kung ano siya guys. Gikan sa Cebu City. Na kung sa glutathione, sumusuway ito na ni. Basig mo puti-puti. Takay nagdagto mo dyan ta sige garden. And then, di apo ko'y love din sa mga tubi. Wala nga din yung kalaking kagwang mo. Right. Jadi ako kay Dream Life nga Complete C. Vitamin C ni siya. Naapod sa mga lain nga ingredients. So, ning suway ko daan ni guys. Kay karon manggod kinahanglan manggod ato nga tataron na gatong katawan sa mga vitamins. Labi na kanang na vitamin C. So, mo ani siya ato ani nga suwa dyan og naabay kalambuan dani gato ang kinabuhi. So ug ganahan mo musuway guys adi sa muna pasuwa dyan asan ni suwa dyan daan ug mo adyon ko hapod mong pa so ingin ra mo nahag mo adyo ba ni siya kay ug mo adyon ko daan ig mo maadyo na ho pwede pud siguro ni suwa dyan pero di man pud ag mo adyon na mo adyon pud ninyo laylay magud pud talagi pero ug ganahan pud mo musuway dani guys. Ing naraman ko or si Undoy. Kami ray mo balik dyan ninyo. Arang di na mo matus ladyo ukong. Nagnara mo daras di uda-uwa. So, okay tayo. Ako nang ginudada aris ang baga. Ito walay ko na nas tubigon asway-suwa. Dan kalami ba dito nga mga overnight. Nandad ito ilang bay. Dan sa amin dako. At ko magsuway-suway. Ano meron dyan. Dagi dapat dyan na. Dagi tagaan man ko ni Ate Janet. O ko na. Kurami. Tagaan ko ni dyan. Face mask nga. Kanang gikan sa Victoria's Secret. Ako pang gidakay. At to ko po ko
Butang sang naong nga na overnight lagi ko nung dito. Wa man madadyon. Di ko na balik usulod. Jadi apa kuno ko sikit ya. Biyahe ko na ako ko makit-kit. Ako ng power bank. Dan ihang banjos. Dito na ni dan ihang alcohol. Hindi pang pasalak dari. Gada pa ko sa speaker nga hinatag ni Ate Bing. Salamat ka agad dari Ate Bing. Hama nang dadulad unog lakaw ko kayo pinang di may makauli. Kuan bitaw. Na yung patugtog-tugtog ko bag mga kuan gospel. Mga gospel songs ganahan ko. Da po ko'y puspuro. Kaso ko nung hayo kuan ay dagot. Saan taman nga ang maradon. Das undo dari guys. Okay na day ka? Ha? Ha? Hindi pa kita, galing doon ka sa vlog. Yung Kumagustuhan, suma. lus-lus ni mo. Okay na lagi ka? Okay lang naman. Ha? Okay lang naman. Di pa kita. Dari di pa kita kung kay Jang nung namaot kung kay Jang nung. Maot kung sa kudaan. Yeah? Okay, pag sumano. So karon guys, medyo makitaan ko ninyo pirmida aris bahay nga mo ang deal kay nangita lagi mig buyer and good news pod kay naa nay mo palit sa bahay. Lipay po ko kay para sa igagaw ni para at least mahuman pod ni uyro mawanap ma out of the way na ba kay si undoy mapedya gisaligan na rin nga maoy mag process magkuan nga na manghipos nga na so manang lately murag makitaan mi ninyo dari pirmi kay magsige mig check ay naman po magsigig tan so finally naa na dining deal magkuhat na ramig mo ari si Ja. Diya man ang manghindo mi dari tabangan lagi pod in tawon kay arong mahuman na ni kuana ni ning si tawag na ni tulo manuna. So na karon di ana pod mi dari kay manghinlo. Dapat ugma pa manghinlo. Maginahina na ron panghinlo kay wa man jug lakaw. So actually guys, siguro mi palakpon karong adlaw. Mangwa na lamang jud ko ni pugas ate Janet, wa na ra man jud ko ni pugas ug lakaw kay ganina. Tingara ko ganina kay murag lain ka jug hang pamati ba? Lain jud hang pamati guys, murag kanang nay murag muglanay sang dari ba? Ganay murag nagimok-gimok sang dari. Basta kay lainan. Sa kaya tang palamdagan gamay ko marang kita. Naman jug hang naong murag nahagard ko kay nahadli ko guys, na stress ko. Kabaan ko butog-butog ang daghan kay ganina. Laig hang lain jud hang pamati. Di mo tong naka-decide ko nga kanang naay magkuha ko sa amin. Ang gitan-aw ja. Mag-vlog man ta ako didto. Nga na panahon kay dugo man. Mo tumurog. Nataranta ko nihilak gani ko kay bang mahaglag tag dugo tawanan ka jung dugo. Nakulbaan ko wala. Mo to naka-decide laman jud ko nga. Di laman jud pa mi mo dayon kay pasigan sa to. Okay ra man po ko. Wa man po ko gibatis ang panglawas. Wa man. Yang sa ko na. Ligo man ko dani. Hanggi nga na basig nasama daghang kuan. Wa man pud. Unsa hanggi search unsay mga reason sa nose bleed nga na. Kuan ko no kininay og init lagi kuno kaadyo nga na jawa man kay gapairkon-irkon man ko dari. Ay ko kala. Ngano ka to? So matong okay ra man pug ko. Okay man pug hang pamati wa man ko ingag ikuan. Matong aningan ko nga. Di na laman jud pud ta mula host jud lakaw kay. Diyan na may tabuon sa inus kadalanan. Kajapanan dyan ng muna to. Wag ko kayo ba oh. Pero harap ang i-share ninyo ba? Nanat kuratra po ko ba? Abe, maganahan ako nga no itong nanusblid to. Hanggang nga naghang dari kay usahay. Tubuan ko bugas dari sud. Unja, kanang sa sige nang yan na masamad ag bugas. Magdugo. Hanggang nga na, wala ko bugas dari sud. Okay man. Apong giluli-ilig ang ulong. Okay man po. Gamay ra noon pod katura pod hanggi po nasan to dahil ning tuo gamay da wa na naging na ang tubig na ang gilili wa naman pod na murag naglibog ko okay man pagang pamati mo po ko ingaglaing nga kuan na pero laktad pa ka istorya wa na laman may muda og lakaw para sigurado
Ito mo biyahe ko na hipod menja. Kalit ko na hipod kalain na hang pamatis biyahe ba? Adi man jud gihapon pud mi kay biyahe kay si Undoy ang patay driver. Wala para pag mura bang makalibog. Karatan pag ko nganong magdugo mag-ilong. Naka ko sakit. Wa man siguro pud. Manggi-search di man kuno seryoso ilabi na og kanang nga nang gamay ra. Kung ano ko na nga nang kainit ra ba murag nga na. Ligo mapuko. Gahapon naligo pa ko gahapon. Na may isa di ko maligo kada adlaw. Ang tawag sa kaadlaw ka ng aratugnawa kay laban kag sige guwan daris mga niagi sa aratugnawa sige gahangin. Mura pud tag isugba. Mura pud tag isuod sa rip barang tugnawa man ang usahay. Mag-half bath ra ko di apilog ang buhok kay dugay mang buhok mama. Baga man ang buhok sa personal lagi may baga ni pero bawon oy. So mga to guys nga mag-greet na lang ko danig happy birthday ni Ate Joshua. Ang tatagaan pa kag daghang katuigan sa imong kinabuhi dabis kalibutan. Mag-uban na ta nimo Ginoo sa imong tibuok kinabuhi. Okay. So ugma man gud pud guys kasal pud kauban na mas church. Mao tong nakaingon pud ko nga og nadadyon pud mis tuwigon. Maalanganin pud ko di mo pwede di ko moatin sa kasal gud ugma kay apil man kus maglihik-lihik pud ba tabang-tabang. Wala naghinagta kargyapon ko ron guys ba. Wa masing insang utok anong gadugo to. Kaunsa ako kay ketasa. Mga ansa ta guys. So mao ni guys, nuunon pa pud ni namo dani. Daghan na magalikalat, naglaban nagug aso ko magsugod. Uy, kamao-mao na di ko gamay guys sa atong kuan recorder flute, kamao-mao na ko gamay. Tanawon mo na gamay ra lagi pud kaadyo. Para ni Ate Joshua. Happy birthday to you. Pasensya na mo guys ha kay di ko ka-focus og practice kay daghay buhat pa nagsara ko mag-practice.